Primero Nephi Kapitulo 3. Ang anak ni Lehi nga mga lalaki mibalik sa Jerusalem aron sa pagkuha sa mga palid nga tumbaga. Si Laban midumili sa pahatag sa mga palid. Si Nephi miyawhag o bidasig sa iyang igsoon nga mga lalaki. Si Laban mikawat sa ilang kaptangan og misulay sa pagpatay kanila. Si Leman og si Lemuel midubunal ni Nephi og ni Sam og gibadlong sa anghel mga 600 hangtod 592 BC. Og nahinabo nga ako si Nephi mibalik gikan sa pagpakigsulti uban sa Ginoo nato sa tolda sa akong amahan. Og nahinabo nga siya misulti kanako nagingon, tan-awa ako nakadamgo og usa ka damgo. Diin ang Ginoo nagsugos kanako nga ikaw og ang imong igsoon nga mga lalaki pabalikon sa Jerusalem. Kay tanawa, anaa kang Laban ang talaan sa mga Hwedo og usab ang kasasayan sa kagikan og sila nagkuulit sa mga palid nga tumbaga. Busa ako gisugo sa Ginoo nga ikaw og ang imong igsoon nga mga lalaki moadto gayod sa balay ni Laban og mangita sa mga talaan og modala niini nganhi sa kamingawan. O karon tan-awa ang imong igsoon nga mga lalaki nagbagubol nangingon nga kini usa ka malisod nga butang na ako mipabuhat kanila. Apan tan-awa ako wala masugo niini ngadto kanila apan kini sugo sa Ginoo. Busa lakaw ang kong anak ug ikaw pagabuligan sa Ginoo kay ikaw wala magubol. Og nahinbo nga ako si Nephi miingon nato sa akong amahan. Ako moadto og mobuhat sa mga butang nga ang Ginoo nagsugo. Kay ako nasayon nga ang Ginoo dili mohatag og mga sugo nato sa mga katawhan gawas kon siya moandam og paagi alang kanila nga sila unta makatuman sa butang diin siya musugo kanila. Og nahinabo nga sa diha nga ang akong amahan nakadungog niini nga mga bulong siya nalipay sa hilibaan. Tungod kay siya nasayod nga ako ipanalingan sa Ginoo. Og ako si Nephi og ang igsoon nga mga lalaki mipanaw nato sa kamingawan. Dalas ang among mga tolda aron pag-ato sa yuta sa Jerusalem. Og nahinabo nga ang sa among pagabot sa yuta sa Jerusalem, ako og ang akong igsoon nga mga lalaki nagpakisayod sa usag-usa. Og nagripa kami kung kinsa kanamo ang mosulod sa balay ni Laban. Og nahinabo nga nakuha ni Laman ang ripa. Og si Laman misulod sa balay ni Laban. Og siya nagkigsulti kang Laban samtang kini naglingkod sulod sa iyang balay. Og siya nangituha gikan kang Laban sa mga talaan nga kinulit diha sa mga palid nga tumbaga nga naglakip sa kasasayan sa kagikanan sa akong amahan. Og tanawa, nahinabo nga nagsuko ni Laban og siya gipapahawa sa iyang atubangan. Og sila dili gayud motugo nga makuha ang mga talaan. Busa siya maingon nato kaniya, tan-awa ikaw usa ka kawatan ug ako mapatay kanimo. Apan mikiis si Laman og miyasoy kanamo sa mga butang
nga gibuhat ni Laban, o kami misugod sa hilibihan kama sulublobon, og buot mo pauli ang akong igsuong nga mga lalaki nato sa among amahan dito sa kamingawan. Apan tanawa, ako miingon nato kanilang nga ingon nga ang Ginoong buhi, ug samtang kita buhi, kita dili mobalik nato sa atong amahan sa kamingawan hangtod matuman ang butang nga gisugo sa Ginoo kanato. Busa kita magmay tinuod-anon sa hugod pod sa mga sugo sa Ginoo. Ug busa mobalik kita dito sa yuta nga kabilin sa atong amahan, kay siya mibilin sa bulawan og plata ug sa uban nga matang sa katigayonan. Og kining tanan siya mihimo tungod sa mga sugo sa Ginoo, kay siya nahibuloan nga ang Jerusalem pagkalaglagon tungod sa pagkadautan sa mga katawhan. Kahit tanawa, sila misalikway sa mga pulong sa mga propeta. Busa, kun ang akong amahan mapuyo gihapon niini nga yuta human siya gisugo sa paglayas gikan sa yuta. Tanawa, siya usab matay. Busa, kinahanglan nga siya molayas kayod gikan sa mao nga yuta. Og tanawa, kini kaalam sa Dios nga kita makakuha niini nga mga talaan nga aron kita makatipig ngadto sa atong mga anak sa pinulongon sa atong mga amahan. Og ingon man usab nga kita makatipig ngadto kanila sa mga pulong nga gilutok sa mga baba sa tanan nga balaan sa mga propeta nga gitugoyan kagyan nato kanila pinaagi sa espiritu ug sa gahom sa Dios sukad sa pagsukod sa kalibutan hangtod karon nga panahon. Og nahinabo nga human niini nga matang sa pinulongan ako nakadani sa akong igsuong nga mga lalaki nga unta sila magmatinuodanon sa paghubot sa mga sugo sa Dios. Og nahinabo nga miato kami sa yuta nga among kabilin. Og kami mipundok uban sa among bulawan og sa among plata og sa uban pa nga mahalon nga mga butang. Og human kami makapundok niini nga mga butang, kami mibalik pag-usab sa balay ni Laban. Og nahinabo nga kami miato kang Laban og may hangyo kaniya nga siya mohatag kanamo sa mga talaan nga nakulit sa mga palid nga tumbaga. Diin kami mohatag nato kaniya sa among bulawan og sa among plata og sa tanan namo nga mahalon nga mga butang. Og nahinabo nga sa diha nga nakita ni Laban ang among mga kabtangan og nga kini labaw nga bilihon siya na ibag nini hangtod nga siya mitukmo kanamo pangingon sa pagsagawas og misigod sa iyang mga sulugoon sa pagpatay kanamo aron siya makakuha sa among mga kabtangan. Og nahinabo nga kami mikayas gikan sa mga sulugoon ni Laban og napugos kami sa pagbiyas among mga kabtangan og kini nahulog sa mga kamot ni Laban. Og nahinabo nga kami milayas pingingon sa kamingawan og ang mga sulugoon ni Laban wala makaapas kanamo og kami mitago sa lungag sa usa ka dako nga bato
Og nahinabo nga nasuko si Laban kanako og usab sa akong amahan. Og si Lemyo usab, kay siya mituo ngadto sa mga pulong ni Laban. Busa, si Laman og si Lemyo misuti og mga mahait nga mga pulong ngari kanamo, nga ilang manghon nga mga lalaki og sila mibunal ang kanamo gani sa bunal. Og nahinabo nga samtang sila mibunal kanamo sa bunal, tan-awa usa ka anghel sa Ginoo mitungoha og mibarog sa alang atubangan. Og namulong kanila nga nag-ingon, "Nano nga kamo mibunal sa inyong manghod nga lalaki sa bunal? Wala ba kamo masayod nga ang Ginoo milpili kaniya nga magmando kaniyo og kini tungod sa inyong mga kaduotan? Busa pamalik kanamo og nato sa Jerusalem og ang Ginoo motugyan kang Laban nganha sa inyong mga kamot. Og human sa pagsulti sa anghel kanamo siya mibiya. Og human mobiya ang anghel si Laman og si Lemuel. Nagsugod na usab sa pagbagkubol nga ingon sa unsa nga paagi nga Ginoo o motugyan kang Laban sa atong mga kamot. Tan-awa siya usa ka gamhanan nga tawo ug siya nakamando o kalihim-an. Oo,